Ang mga tao sa kalibutan, mga igsoon, kita sad, apil na ta, pulos kita nangandoy og Ginoo. Pulos kita nangita og Ginoo. Pulos sad ta nagkinahanglan og Ginoo. Nagilingay mong tupad na nakit-ada nimo ang Ginoo. Pero sa kadaghanan nato sad inigpakita sa Ginoo nato di sa taganahan mudawat niya. Muna si propeta Jeremias kinsa adtong panahon nga wa pa matawo si Kristo maoy nahimong representative sa Ginoo ngadto sa mga tao, gitamay siya, gipangitaan siya paagi nga patyon. Kay ang mga tao nga nangitag Ginoo, ang mga tao nga kunuhay nagkinahanglag Ginoo, nagtuon pagyud sa balaod sa Ginoo, dili makadawat sa iyang gipangsulti. Ngano man tungod kay ang gisulti ni Jeremias batok sa ilang mga binuhatan, kay mga dautan man silag binuhatan. Si Kristo sa diri sa atong ebanghelyo gidumta na sad, gipangitaag paagi, ipadakop unta sa mga sundao, gipangitaag paagi aron patyon nga unta si Kristo nagsulti man sa mga Diosnong mensahe. Ngano man tungod kay mao gyapon ang mensahe ni Kristo sakit nga mabati, sakitan ang mga pangulo sa ilang katilingban, ang mga Pariseo, ang mga eskriba, ang mga pangulong pare. Ikaduhang lingi sa imong tupad na di ka sakitan sa pulong sa Ginoo. Sakit no. Labi nagmoingon ang Ginoo nga mga tigpakaaron ingnon kamo. Nindot kaayo tan-awon ang inyong naong kay kiniskisan inyong kilay, gipaputi inyong buhok, inyong naong, gipakuluran inyong buhok, porti pa ninyong mga nindutag lawas kay inyo ginang gigam og maayo, pero diha sud ninyo, muna yang isulti sa mga Pariseo, sud ninyo na puno sa kahugaw sa inyong pagkatigpakaron ingnon, sa inyong pagdaog-daog sa mga taong kabus, sa inyong pagpahimulos sa mga ilo o sa mga kabus nga mga biyuda. Mao na giingon ni Kristo. Ingos Kristo, siguro nato ang atong kasing-kasing. Nya sakit ba yan nga naanad na kaanang imong way of life? Ana nya human na ay musulti nimo. Ang prago nako gud na may moingon ako, joke lang. Ikaw pa der ba sigyang ina nimo init among kilay nga kining among kilay is life man eh. Oo, life ginon ang kilay, pero una sa dang imong life nahasunod pa ba sa life nga gusto sa owner of life nga mao si Kristo. Unsa may resulta kung magsigitag pakasala nya ang ato ra yung utok mao'y atong gamiton sa pagkuan kunuhay sa paggiya nato aning kalibutana sama sa mga Pariseo. Kani sila dinhing naglalis, wa sila kaila nga si Kristo mao na di ay ang Mesiyas. Kay ngano man ang naabot sa ilang pagtuon, ang Mesiyas mataw sa Bethlehem sa Judea, sa lungsod ni Hari David. Muna na sa ilang pagtuon. Ang ilang nailhan ni Kristo didto man gapuyo sa Galilea, dili man taga Judea, Galilea man, kay didto man midako si Kristo, gitawag man siya Galileanhon. Og didto pagyud sa Nazaret, gitawag pod siya Nazaretnon. Di man siya taga Bethlehem, kay wa man siya didto motubo. Pero si Kristo didto mataw sa Bethlehem, didto siya sa nasod ni Hari David. Kaso lang wa nila makit-i kay pobre man kayo, didto raman sa pasungan na tao, gipangita pag yung Herodes, balhin nga to sa Ehipto, pagbalik niya balik sa Bethlehem,
na anasang anak ni Herodes ning bakwit ngadtos Nazaret ditos northern part sa Galilea. Mao na ang resulta, si Kristo wa mailhi nga taga nga nataw sa Bethlehem. Importante ba ang atong natawhan? Importante ba ang atong kagikan? Dili. Sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ato gyung tan-awon unsay gisangyaw ug unsay gibuhat sa nagsangyaw. Di na importante kinsay iyang ginikanan, kinsay iyang mga unsay iyang naabot nga grado, unsa kadako ang iyang bahandi, unsa siya kasikat. Ang importante unsa may iyang gisangyaw ug iyang gibuhat. Ang mga sundao nga mga ordinaryong tao, nakakita sila nga ang gisangyaw ni Kristo ug ang iyang gibuhat talagsaon. Dili pwedeng buhaton sa ordinaryong tao. O kay di man mabuhat sa ordinaryong tao ang iyang gisangyaw o gibuhat, nituo ang mga sundao nga siya mao ang Mesiyas. Nya ni gamit sila ing sila, wa man gani nituo nga atong mga officers. Kini si Nicodemos, kuan ni siya, usa ni ka mga leader sa Pariseo. Siya niingon, di natuhukman ang tao. Kaya naman tayo balaod nga ato o sa siyang imbestigaron, ato o sa siyang atubangon, ato sa siyang pasultihon, una patamo hukom. Suko na sad sila. Kini manggong atong panghuna-huna nga tawhanon, mo end up ni sa atong pagka stubborn. Kanabang pride, kita ragi sakto. Muna, imbis nga mudawat as Ginoo, imbis nga makakita na tas pagpakita as Ginoo, mahimo na noong mukontra tas Ginoo. Okay, lingi ay katuloy mong tupad. Inawap ani mo kontrahi ang Ginoo. Panalitan, kinsa man ang Ginoo. Ang Ginoo matod pa ni Kristo naa sa labing ubos. Kinsa tong labing ubos, mauna ang iyang presensya. Kinsa may atong kasagarang kontrahon, atong awayon o atong isalikway, ang labing ubos. Ang mga sugo sa ni Kristo nagtudlo nato sa pagpaubos. Sama pananglitan ingon si Kristo, kung kamo mga lagad ayaw mo pangayog bayad. Magpaubos kita, lagad. Na kaming mga pare, magpaubos ra gid mi. Sige ra gid mig misa, di mi mangayog kolekta. Nya kamo sad nga makakita, pare, wa man mangayog kolekta. Kung mapaubsanon sad mo, moingon sad mo, atong dako-dakoon atong kolekta kay kanira bas father, daghan ra ba ni gibuhi, daghan ni suportahan mga scholars, nya di ra ba gini siya mangayo. Magpaubos ta. Ang tao sad nga nakailag Ginoo, muhigugma sas nagpaubos. Nya maligya ta din higslots kay para sa atong kumbinto, kining SBF dag tag 500 ra ni pesos para sa ato karong umaabot pista o kaning atong nagkaduol na nga Holy Week o nasad tay DCHS nga slot tag 200 pesos. Magpaubos lang itag baligya ani, bahalag pilay atong halin kay para manis kaayuhan sa labing ubos ug sa tibuok simbahan. Nya kamo sang nakakita Ginoo unsa may buhaton, hatag sad. Pero kanang wa kakita Ginoo, sama dinis atong ebanghelyo, magsige ra nagsaway. Unsa may isaway ana nila? Sigbaligya, hingwarta. Amo sa ilang gisulti ni Kristo. Siging ayo-ayo ng masakiton, suod ay kaayo og si Beelzebul, yawa ng tawhana, yawa na. Tinunglo na. Tungod kay di man mapaubsanon. Mabitaw nga ang atong salmo
nag-ingon gyud diri ang atong tubag, o Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ang tao nga mudangop sa Ginoo, mga igsoon, mao na siya'y mapaubsanon. Kay ang Ginoo, kung mudangop ta niya, ang una giniyang isulti, isalikway ang imong kaugalingon. Dili pwede nga magpatabang tas Ginoo, unya mo insister ta nga kita maoy sakto. Lisod kay na, ikaw asawa, magpatabang kas Ginoo, pero imong awayon imong bana, ang imong pangayoon sa Ginoo nga magkahiyo sa inyong pamilya, nga ang imong bana muundang sa iyang bisyo, muundang sa iyang mga sayop, mubiya sa iyang sala, mo na imong gusto. Nya magpatabang kas Ginoo, di mo sugot ang Ginoo na. Ang gustos Ginoo kung magpatabang kaniya, magpaubos ka, nga bisan ang imong bana padayon siyang bisyo, padayon sa iyang mga sayop, padayon sa iyang mga kabuang, ikaw unta nga asawa magpabiling buutan og mahigugmaong asawa nga dili sad ka mada sa mga yawanon nga kinaiya sa imong bana, aron na ay pamilya nga mobarog. Nya vice versa, mausad ang bana na sa mga asawang mga buangon kayo, may mong nga buutan siguro mo mga asawa hamong niya din eh. Na may mga buangon sad. Ang bana sad, di sad mo ingon habiyaan kuning animal adto ko ngadto. Dili magpaubos yang mudangop sa Ginoo. Ginoo, tabangi taon ko nga bisag kini akong asawa murag wa na ginilami, luod na kay ni tan-aon, tabangi taon ko Lord nga makaagwanta ko aning luod. Hinana ba magpabilin kong buutang bana aning akong portigid kasalbahis nga asawa. Mga anak baron, ang Ginoo mo na magpaubos ug anha diha mulihok ang grasya. Muna si Jeremias nagpatabang siya sa Ginoo, niingon siya, labing matarong nga Ginoo, maghuhukom kas mga matarong, nagsusi kas kasing-kasing, pakit ako inig panimalos mo kanila, kay gitugyan ko kanimo ang akong mga mulo. Dili na kita mo insist nga atog yung usbon ang sitwasyon. Igo ratang mo ingon, itugyan ni nako nimo Lord, tabangi ko nga makapadayon sa paghigugma o sa pagpuyo o pagpadayon sa akong katungdanan bisan pag gisakitan ako. Ngay katapusang lingi be sa inyong mga tupad na imong tupad ing na bisag magkinaunsang panahon ako kang unungan. Giinga, bisan pag magkinaunsang panahon unungan tika. Nindota no, isulti na ninyo mga bana o ngatos yung asawa, di ba? Moingon na inyong asawa, sana all, di ba?